Matud pa sa usa nga nag-comment sa atong mga post mga igsuon, ingon siya nga ang Biblia una kaysa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay mabasa sa Juan 1:1 sa sinugdan mao ang pulong. Diha na ang pulong uban sa Dios. Maigsoon o sa kini ka sayop nga interpretasyon. Mingon kita nga maghisgot kita og pulong sa Dios. Dunay gitawag nato nga incarnated Word of God nga mao na si Kristo. Mao na nga sa bersikulo 14, ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato mao kana si Kristo. So ang pulong nga nagpakatao, nahimong tao, na Dios na nga pulong. So dili gyud na mao ay Biblia. Kanang pulong sa Dios diha, Biblia na, Dios na ang Biblia. So dili ba o nga logic makaigsunan. Ikaduha, ang gitawag natog written word of God, ang gitawag natog scripture. So mayon nato og scripture sa Old Testament, una to sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Pero as a whole, as a Biblia nga naa na kompleto na ang Old and New Testament, dili mahimong muuna siya sa simbahan. Kaya nga naman, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, sila San Pablo, nga may sakop niini mga apostoles, mao may writers. So mauna day ang writings kaysa mga writers. So sayop kayong panghunahon nagunsay Biblia. Ang laing punto mao nga maghisgot ganit tag pulong sa Dios mo ni gitudlo sa simbahang Katoliko ug sibo kini sa gitudlo sa simbahan nga gitukod ni Kristo, no? Mayon ta nga mayon sila di kununing Katoliko. O sige, di na to hinganlan nga Katoliko to, pero ang simbahang Kristo nagtudlo nga ang sources sa revelation sa pagpadayag sa Ginoo diha sa pulong sa Dios nga mao ang sinulat ug ang dili sinulat. Naman na sa 2 Tesalonica 2:15 mabasa man nato nga ipadawat ni San Pablo ang pulong sa Dios pinaagi sa ilang giwali ug sinulat. Sa ato pa, ang pulong sa Dios dili lang ang sinulat. Mao ni sayop sa mga igsuon natong Protestante kay nagtuo sila nga ang Word of God mao ra gyud ang nasulat. No. San Pablo klaro, dawata ang among tradisyon. Ang mga gisulat, ang mong giwali ug ang gisulat. Unya, sa kamatuoran mao nga kining Biblia nga gigamit karon nato ug mao joy gisandigan sa mga Protestante, wala ba day mo masayod nga ang simbahang Katoliko mao ay puntok ani aron mahimong Biblia, mao ay nagdesisyon aron unsay mahimong Biblia. Nga kini sa mga 4th century na kini nahuman. Therefore, una ang simbahan kaysa Biblia nga atong nahuptan karon. Pero nasayod ta nga kining maong mga pulong nga nasulat, sa wa pa ni masulat, mao na giwali sa mga apostoles. Mao na ilang nadungog gikan ni Kristo. So di ba din na masabtan nato nga ang mga magsusulat nakakatuon sila gikan sa mga pagtulunan. So the written word of God comes from the unwritten tradition nga gisulti gikan pa ni Kristo. Unya nadungog sa mga apostoles. Ug mao ka ng ilang gisulat. Unya pagdagan sa panahon, sige sila subay sa panudlo sa simbahan dili tungod kay naanay Biblia. For example, before na-collect ang mga writings, ang taga-Roma, ang ilang yung gibasa ang letters to the Romans lang. Ang mga taga-Korinto rasad. No? Wala sila kabasa sa sulat sa taga-Roma. Kay specific man na para sa ilang community. Pero pagdagan na sa panahon, ang simbahan nakahuna-huna. May simbahan ang mga nag-leaders na ini, nakahuna-huna ang atong tapukon. Aron ang sulat sa taga-Roma, taga-Efeso, taga-Colosas, sulat nga tukang Timoteo, tanawa, nabasa na to mga Pinoy. Pero strictly, sa pagsulat ni San Pablo, dili yun na para nato. Pero nga naman ang nahimong para nato man na, because the church says, not because the Bible says. No? Ang simbahan nga gitukod ni Kristo kay mao may gitagaan niya og gahom sa pagdumala. Manahinaot nga masabtan ni mga igsuon nga grabe sayop nagtuo sila ang Biblia murag hulog sa langit purma na daan. So naay address.
sulat ngadto kang Timoteo, sulat ngadto sa taga Efeso. So kung atong striktuhon, wala gud nun tayo labot kitang mga Pilipino ni ana. Pero tungod kay ang simbahan ni hukom nga magamit to nato sa paggiya. Kay naaso na huna ni San Pablo nga lagi kung kana scripture magamit na nato sa pagtudlo. No? Mao na sa 2 Timoteo 3:16. Pero San Pablo wa maghuna-huna mismo nga ang iyang gisulat mahimong scripture. So kani practical kayo nga pagpasabot. So inaot nga masabtan ni nato, labi nato mga Katoliko, di kita pailad aning ubang mga tinuuhan nga igura na silang nanguha og Biblia. No? Grabe nilang pasiatab nga master sila sa Biblia, pero kinsa may naghukom nga mahimo ning Biblia. No? Nganong giipon man ang Old and New Testament, kaysa ningon nga kauban ni sila. Kinsa nagingon nga kanang Mateo pulong na sa Dios, linamdagan sa Espiritu Santo. Dili na matubag sa Biblia mismo. Ug samot nga di matubag sa itong maigsuong protestante unless mo ingon sila nga ang Katoliko magyud nagbuot nga 27 books ra ang New Testament. So mo na ka matuuran mga igsoon. Hinaut nga masabtan ninyong tanan. God bless kaninyo.